Isaway ni Davao City 1st District Representative Congressman Paulo Pulong Duterte ang gihimong pagbisita sa Davao City ni retired Police Colonel og Road Safety Advocate Bonifacio Lucky Busita. Subay sa baguhay gipagula nga pamahayag sa kongresista pinagi sa iyang Facebook post. Kadudahan matod pa ang pagbisita ni Busita sa Davao City taliwala sa kadaghang lugar sa Pilipinas nga mamahimo nining bisitaon. Gipati ko sab niini ang matod pa pagpangilabot ni Busita sa gipatumang ordinansa sa syudad, particular Batok Bura-Bura subay sa City Ordinance number 0334-12 o ang Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City. Nasairan nga ning bulan sa Enero 2026, mibisita si Busita sa Davao. Tungod matod pa sa mga nadawat nga sumbong labot sa gilang mali nga pamaagi sa law enforcement sa CTTMO Davao og Traffic Enforcement Unit sa pagdakop ni adtong mga motorista nga nag-ilis og muffler og ni adtong adunay tambutso nga pasado sa LTO. Pagpaklaro sab ni Congressman Pulong Duterte nga naglungtad ang striktong pagpatuman sa ordinansa Batok Bura-Bura sa syudad aron protektahan ang kahapsay sa komunidad batok sa grabing kasaba og disturbo nga hatod niining modified mufflers ngadto sa matag pamilya, mga tigulang ug mga kabataan nga nangatulog panahon sa kagabiyon. Panawagan na lamang sa kongresista ngadto sa mga Davaoenyong motorista nga mosunod lang sa mga gipatumang balaod aron malikayan ang bisan unsang silot. Katropa, kaping nga healthy dunay glutatayon ang collagen na imo gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.